itong drama. Tuugid, ma'am. Kay si tatay, dito malik. Ganyan sa inyo, ha? Ya, nagkatubang na yung sinas-pakpal mo. Kantik mo suko, ah. Tulyaan ito ko Rusya na. Kung bitang gaya tuloy nito sa inyo. Importante ko ang istorya mo. Oh, unasam na, ma'am? Gikan ka ron. Magpantay jud ka. Kaya sumasa ko na ipang dagan niya naglabot niyo. Kinuod gina, ma'am. Murag tanan siguro nang ulitaw ni mo. Naglagot gina na ko tanan. Pero kung magkinaunsa man gani, di ko mahadlok nila eh. Musukol ko eh. Nasa gukoy gamay na ibawan. Kanang mga karate-karate, kanang mga taekwondo. Sukol ko eh. Igo na sila spatin ako. Tulimbang gina. Ayaw na. Ano lang pagsukod, di ba? Kaya di na maayo. Isang di ako mahal yun, ma'am. Di kayo. Ba? Wait, utan mo tapos. Ganyan. Mapikihan ba rin kung mapiki ko ba? Ang may nung buhat ko na tawag ang alis. Kaya, taga ko gina yung haro nila. Tapos ano? Ang labing maayo, naatay ko yung permi. Maayos ano? Nang nako'y bodyguard? Pangitaw, ikauban mo. Kaya ako musukol. Kinsa kaya kung kuhano no? Kubano no? Pangita, kanang sukol mo ba? Wala ba dyan? Tatay ka no? Eh, tatay ba? Say, subibiyo kayo? Sa kinsa? Suwayan na lang siguro ito na ako sa tatay. Kay, kamaom sa to atong, bantay ka ng kayo-kahoy mo. Arnis ba? Kamaom sa to siya. Naglabos ka na. Matuhoon dyan na ito maayo ang tanan na. Maayo na ito. Ay nang yun, tatay. Papay mo, kagamutong na nagtuon. Yan, nanay, tatay. At ka mahilingan. Mag-antibo, kalibutan. Karoon magmalinaw na po. Yawan ay musamok na po. Kaya ulit ka na, mamutang mo ka ito, ma'am. Mahal akong makin. Mga tayo ba? Para rin na muna. Nagka-meeting na minta na. Nakauyan sa kasbal. Sa sugyot ni Gundito. Sa iyong papa. Dahil hindi ipapatay Steven. Inaagi sa pagkasin. Oo, lagi. Maagig sakit. Kalisod, ano? Bisa kung saan ka nalisod. Lisod kayo. Lisod lagi. Naamaga ni sugyot si Judah. Si Judah niya sa inyong meeting? Oh, dito. Bisa ko imbita ha. Verte manggani niya laguta. Gusto manggani niya tikloon Steven. Naglangtot sa kwarto Judah. Pero, doon na sa siya yun. Nga mamatay Steven sa natural na body. Isa mo ko to? Ganihon Steven nga mabuksidor. Bulati ka na itong maayo. Kung musubot, ay pakulata na itong maayo sa maayong buksidor. Murag nindot sa ta. Pagnyapon mo, pagsaling mo, isog maayo. Inikakapoy na, buko ang tubig. Aka na, sumpa si anak. Ay, magpiso. Sana ko nga nasakit to.
nagjuda ng sugyot. Murag makatampo siya ng para ano yung gisugyot. Mamita kung makauban ako. Akong pagkani kantiban na maboksidor. Ay, sige ba kayo na? Ikaw may mangunay pagtani ni Tiban na maboksidor? Ako. Hindi ko mamita sa kukauban. Kay laay sa kayo ako na usap. May nanduhan. Parang dilit masabtan. Stop. Okay kayo lang. Nanduta. Pero sige lang. Sira kaya akong pabalo niyo. Nandun na kay Kuyo. Batuan niya ng bata-bata. May problema. Pindot. Oh, hey! Unsa may balita? Pero hindi to tatay nga. Mura lang to siya magkikontra nako. Moray amahan nga. Sukulugan na. Ay, nagtagdas tatay ni mo ay. Nagbilang ko na yun. Di manggod nay. Lain manggod kayo. Awa. Magsugat mi, digim na agad. Ya, nasi pagkaon digim wagdan ako. Ay, naraman ko na sa tatay ni mo nahimutukan ining pagkabutangan na ha. Nga wa man gid na siya nagdahon nga mapasugot ni mo na si Lisa. Yun na, Lisa ba rin na nimo pagpasugot? Napasugot man sa dami mo daw. Nya, believe na mo na ako. Believe na kayo mo sa inyong anak. Pero Tiban, di man gidintahan mo ang ay pareson yung. Bisa kung saan mo yun ang kita kayo. Yan, saan mo na nato? Mao man gitugot sa kapalaran. Mausa ni gimando sa among kasing-kasing. Dili lagi yung taon. Sugot si tatay ni mo doon. Dili lagi mo pareson. Anong di mo siya masugot? Mauday na nga nasuko na si Don Miguel. Kay kita pobre, niya sila dato. Bisa kung saan, di mo pareson. Di na mahimo. Yan, saan na nato? Si Ma'am Lisa, igugmam kito na ko. Ako ang taging buwagan. Nya, di biyang sunggot. Kabaw ko kong lagot lang yan. Dumigil na ko. Kaya among relasyong duha. Kinsa di mo sugot buwagan? Si Ma'am Lisa lagi. Di niya masagot nga magbuwag mi. Kaya nagpanumpahay naman minay. Nga, tildit duas part. Unsa man ang tildit di aspart sa Binisaya do? Nga dili mi manabi. Nga trato mi. Be, pasuwayas tatay hangyo ni Ma'am Lisa nga magbuwag mi. Pasuwayas tatay. Tanaw na to, di ba to magbinatay Ma'am Lisa? Muminatay? Magminatay. Nag-istoryahan na yun ng Ma'am Lisa. Dito daplin sa baybayon sa Talisay. Dito may akong daddy to. Pag-istoryahan na mo, kay makiguwag lagi ko niya unta. Kaya di man niya sugot. Ni kakos mo bayo. Ni kakos mo yun. Niya ngay. Tiban! Ayoko biyahe. Mamatay ko kumuha ka. Ano na siya? Gabako ngay pugmayo. Ban, tinuod ka na do? Oh, lagi na hindi siyang sugot nga. Magbuwag mi. Ni kakos magkik maayo na ko. Eh, tiban! Tiban! Buye ko nila! Buye ko! Ito na nga itong mamis dagat. Diriyo tanong ko na nungos. Nakatunan nung ko kagukoy. Pero Tiban, Ang manok. saan na to ani?